Esther E. Ingon ini ang nahisulat sa sugo. Mga pangumusta gikan kang Hari Ahasuero ang bantugan ngadto sa mga gobernador sa 127 ka mga probinsya gikan sa India ngadto sa Ethiopia o ngadto kanilang tanan nga nagunong kanamo. Daghang mga tawo ang mahimong mapahitason sa diha nga ihatag kanila ang dungog ug pabor. Dili sila mahibalo unsay ilang buhaton sa hilabihan kadaghang kaayuhan nga ilang naangkon, busa musulay sila sa pagdagma sa atong mga ginsakpan ug maghimo pagayod ug mga laraw batok kanila nga naghatag kanilag mga pabor. Dili gayud sila mapasalamaton sa gihimo sa mga tawo alang kanila ug naghuna-huna pagani sila nga makalingkawas sila sa silot sa Dios nga nagdumot sa dautan ug nagatan-aw sa tanan. Sa ilang kapamahitason namati sila sa mga ulog-ulog sa mga tawo nga walay hibang kaagan ug mga makasasala. Kadaghan usab mahitabo nga ang mga higala nga gitugyanan ug mga kaakuhan sa pagdumala sa kagamhanan magduso sa ilang hangyo ngadto sa ilang mga higala nga anaa sa awtoridad. Ang ilang mga pangulo himuon nilang kaabag sa pagpamatay sa katawhan ug sa pagpahamtang og mga kadaot nga dili gayud matabang. Kining mga higalaa pinaagi sa ilang mga bakak ug malimbungong mga paagi magpahimulos sa maayong kabubuton sa ilang mga magmamando. Makita ninyo ang mga panig-ingnan niining abuso sa gahom, dili lamang diha sa mga sugilanon nga gipasunod kanato gikan sa nangagi, kundili diha sa mga butang nga mangilngig nga bag-o lang nahitabo diha kaninyo. Buot ako nga makasiguro nga sa umabot nga panahon ang akong gingharian magpabilin nga walay kagubot ug nga magmalinawon alang sa tanang mga tawo. Mahimo kini pinaagi sa pag-usab sa pipila ka mga paagi o pinaagi sa makiangayong paghukom sa matag suliran nga ipadangat nga ri kanako. Palando nga pananglitan ang kaso ni Haman nga anak ni Hamidata nga usa ka taga Macedonia. Siya usa ka langyaw nga walay dugo sa taga Persia ug wala kaniya ang pagkamanggihatagon nga akong gipakita kaniya apan ako siyang gidawat. Nakapahimulos siya sa kayuhan sa akong kahangawa o gugma alang sa tanang mga tawo. Sa pagkatinuod siya gipaila nga amahan sa imperyo ug nakadawat og labang dungog kay kang bisan kinsa gawas sa hari. Apan ang iyang pagkamahitason walay kinutuban ug misulay siya sa pagpatay kanako ug pag-ilog sa imperyo. Sa iyang pagkamalimbungon nangayo siya nga patyon si Mardukeo. Si Mardukeo nga usa ni ana kahigayon nagluwas sa akong kinabuhi ug sa kanunay nagpaluyo kanako. Nangayo pagani siya sa kamatayon ni Esther, ang atong walay man sa ngarayna, ug sa pagkatinuod sa kamatayon sa tanang mga Hudeyo. Ang iyang tuyo mao nga himuon kitang makaluluoy ug wala nay mahimo aron mailog sa taga Macedonia ang imperyo sa Persia. Bisan kung kining daotan nga kriminal naglaraw sa pagpuo sa mga Hudiyo, nasuta nako nga dili gayud sila mga mabudhion, kundili gimanduan sila sa mga balaod nga matarong kaayo. Nagsimba sila sa buhi nga Dios
ang labing halangdon ug labing gamhanan nga Dios nga maoy nanalipod sa atong imperyo ug naghatag niini og kalampusan gikan sa panahon sa atong mga katigulangan hangtod karon. Busa gisugo ko kamo sa dili pagtuman sa mga kasuguan nga gipakanaog diha sa mga sulat nga gipadala ni Haman. Siya mao ang tawo nga responsable niining tanan ug siya gibitay na kauban sa tibok niyang panimalay didto sa ganghaan sa Susa. Ang Dios nga nagdumala sa tanang mga butang naghatag kaniya sa dinalian nga silot nga angay kaniya. Gisugo ko kamo sa pagbutang sa mga kopya niining maong sugo diha sa tanang mga dapit nga publiko. Tuguti ang mga Hudiyo sa pagkinabuhi subay sa ilang kaugalingong mga batasan ug tabangi sila sa ilang pagpanalipod sa ilang kaugalingon batok niadtong moatake kanila sa adlaw nga gitagal nga sila laglagon nga mao ang ika-13 nga adlaw sa Adar, ang ika-12 nga bulan. Ang Dios nga nagdumala sa tanang mga butang naghimo niya ng gitakda unta nga adlaw sa kalaglagan ngadto sa usa ka adlaw sa kasaulugan alang sa iyang pinili nga katawhan. Ilakip kining adlaw sa inyong mga adlaw sa nasudnong kasaulugan o sa ulugan ninyo kini. Mao karon og sa umaabot magpahinumdum kini kanato o sa atong mga kaabin sa paagi sa Dios sa pagbantay niya sa atong nasod. Kanila nga naglaraw bato kanato usa kini kapahinumdum sa hulga sa Dios sa ilang kalaglagan. Sa walay pagpili ang matag probinsya o matag syudad nga dili motuman niining mga sugua mahiagom sa akong kasuko. Laglagon sila diha sa gubat ug sunugon hangtod nga maot-ot. Wala nay tawo nga moadto didto pag-usab ug bisan gani ang mga langgam ug mga ihalas nga mga mananap pahilayo niini hangtod sa hangtod.